sa presensya mo. Balik kapag tando ang kasing-kasing ko. Kimingaw ako sa presensya mo. Balik kapag tando kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod nga katagbawan, tinuod nga kalipay. Nagipangandoy ko kay kanimo mabati ko ang matamis mong paghigugma, O Jesus. Kikinahanglan ka. Kimingaw ako sa presensya mo. Balik kapag tando ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod nga katagbawan, tinuod nga kalipay. Nagipangandoy ko kay kanimo mabati ko ang matamis mong paghigugma, O Jesus. Kikinahanglan ka. Kay kanimo mabati ko ang tinuod nga katagbawan, tinuod nga kalipay. Nagipangandoy ko kay kanimo mabati ko ang matamis mong paghigugma, O Jesus. Kikinahanglan ka. O Jesus, kikinahanglan ka. Iya sa Ginoo ang tanang dungog, himaya ug pasalamat ug salamat nga ani agyapon kita gitugutan kita sa Ginoo nga hangtod sa iyang ginanali nga pagbalik pagsakyaw. Nagpadayon siya pagpakistorya kanato, pagpakigsulti sa matag usa kanato sa atong mga kasing-kasing, sa atong mga panimalay ug sa tanan nga makadungog sa iyang pulong. Iya kitang gitugutan nga ang iyang 66 ka libro diha sa Biblia mao ka na iyang buhing tingog nga nagpabiling, hinaot nga mulanog kini sa atong mga kinabuhi, sa atong mga kasing-kasing,
sa atong pagpadayon karon sa atong pagtan-aw sa libro ni Juan, atong basahon na usab ang bersikulo 12 abot sa 30 niini nga kabuntagon ug atong hinumduman nga niya gihapon si Ginoong Hesus nga nakiglantugi sa mga kadagkuan sa mga Hudeo, sa ilahang mga Pariseo, mga Saduseo, mga lantip nga pangisip sa ilang kabalaudnan apan kasugo nato nga wa sila makaila ni Ginoong Hesus nga mao ang Mesiyas, nga mao ang Kristo ug mao lamang ang manluluwas, mao lamang ang dalan kamatuoran ug kinabuhi, mao lamang ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan nga mao ang matuod nga Dios ug matuod nga tawo. Atong basahon karon ang bersikulo 12 abot sa 30 sa Juan kapitulo 8. Unya si Jesus mingon na usab sa mga Pariseo, ako maong kahayag sa kalibutan, ang musunod kanako dili na gayud maglakaw diha sa kangitngit kun dili makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Ang mga Pariseo mingon kaniya, nagsaksi ka bahin sa imo rapod nga kaugalingon ug ang imong gisulti dili madawat. Si Jesus mitubag bisan to nagsaksi ako bahin sa akong kaugalingon, ang akong gisulti tinuod kay nasayod man ako diin ako gikan ug asa ako padulong, apan kamo wala masayod diin ako gikan ug asa ako paingon. Kamo naghukom sa tawhanong paagi apan ako di nakugikan ug asa ako padulong, apan kamo wala masayo di nakugikan ug asa ako padulong. Kamo naghukom sa tawhanong paagi apan ako wala maghukom kang bisan kinsa, apan kun maghukom ako husto gayud ang akong hukom kay dili man ako rang usa ang maghukom kun dili ako ug ang akong amahan nga nagpadala kanako. Naisulat sa inyong balaod nga kun duha ka saksi magkauyon tinuod ang ilang gisulti, ako nagsaksi bahin sa akong kaugalingon ug akong amahan nga nagpadala kanako nagsaksi usab bahin kanako. Busa nangutana sila, hain man di ay ang imong amahan. Si Jesus mitubag, wala kamo makaila kanako sa akong amahan. Kung nakaila pa kamo kanako, makaila usab unta kamo sa akong amahan. Gisulti ni Jesus kining tanan samtang nagtudlo siya sulod sa templo dito sa lawak nga gibutangan sa mga sudlanan sa halad. Ug walay midakop kaniya, wala pa man maabot ang iyang takna. Unya mingon usab si Jesus kanila, mulakaw ako, mangita kamo kanako, apan mga matay kamo diha sa inyong mga sala, dili kamo makaadto sa akong adtuan. Busa ang kadagkuan sa mga Hudeo nag-ingnan nay maghikog baka kini siya nga nag-ingon man nga dili kita makaadto sa iyang adtuan. Si Jesus mitubag, kamo taga dinhi sa yuta apan ako gikan sa langit, kamo taga dinhi sa kalibutan apan ako dili taga dinhi. Isultihan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala ug mahitabo gayud kini kun dili kamo motuo nga ako mao. Sila nangutana kaniya, kinsa ka ba diay? Si Jesus mitubag, ang gitug-an ko na kaninyo sukad pa sa sinugdan. Daghan ako ikasulti ug ikahukom bato kaninyo, apan matuod ang bisulti sa nagpadala kanako ug ang ako lamang nadungog gikan kaniya, mao isulti ko sa kalibutan. Wala sila makasabot nga nagsulti siya kanila mitungod sa amahan. Busa si Jesus miingon kanila, kung inyo nang iisa ang anak sa tao, may baluan ninyo nga ako mao. Ug unya masayran ninyo nga wala ko magbuhat sa kaugalingon kong pagbuot, kundi nagsulti lamang ako sa gitudlo kanako sa amahan. Ug siya nga nagpadala kanako, nag-uban kanako, wala niya pasagdi nga mag-inusara. Wala ko niya pasagdi nga mag-inusara kay nagbuhat man ako kanunay sa makahimo kaniya. Daghan ang ito kang Jesus human nga isulti kining mga butanga. Atong gibasa ang Juan kapitulo 12, Juan kapitulo 8, bersikulo 12 abot sa 30. Ginaot ang gahom sa pulong sa Dios nga hait pa kay sa espadang duhay sulat, tanan nga giandam sa Ginoo nga makadungog siyang pulong karong adlaw.
muabot ang tinuray nga pagtuog pagsalig sa iyang kasing-kasing nga ang Ginoong Hesus nga personal nga Dios ug manluluwas ug magapanlihok ang Dios sa iyang pulong nga hilabihan kagamhanan karong adlaw sa atong tag sa kinabuhi, sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi. Ginoo, salamat nga imong pulong hait pa kaysa espadang duhay sulab ug sa matag kadungog namo sa imong pulong o Dios, sa tanan nga imong giandam sa kaluwasan, sa tanan nga imong gipili o Dios, ikaw magkapanlihok nga mahusganon ug nga ihatod ang matag usa kanila sa tinuray nga pagtuog pagsalig kanimo nga ikaw lamang ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan, nga ikaw lamang ang bugtong dalan kamatuoran ug kinabuhi, walay makaadto sa amahan kundi pinaagi kanimo. Igsulti ka na usab sa among kasing-kasing ug ang imong pulong Ginoo diri nining bahina sa kasulatan, ilabi na ang imong pagtamay, pagtunglo, pagbiay-biay sa mga Pariseo, sa mga makinaadmanon, sa yutan-on lamang nga bahin apan dili sa mga espirituhanong mga butang, dili mahitabo sa imong mga katawhan ug mahilikay ang matag usa ka namo nga nakadungog sa imong pulong nining adlaw karon. Daghang salamat nga imong pulong buhi ug ikaw nga buhi nga Dios, matuod nga Dios, matuod nga tao, mahimaya sa kasing-kasing sa matag naminaw, sa matag pasabto nimo sa imong pulong karong adlaw pinaagi lamang sa gahom Espiritu Santo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Ug nagpadayon dinhi atong tan-aw ang pagkamaayo ni Ginoong Hesus bisan ang iyahang mga buluhaton, walay panahon nga iyang usikan bisan pa sa atong pagpadayon sa mga butang nga atong gihisgutan sa pangilin sa balong-balong, sa pangilin sa payag-payag sa usa ka semana nga pagselebrar sa mga Hudeo sa ilahang mga panghitabo sa ilahang 40 ka tuig nga pagbiyahe gikan sa ilang pagkaulipon sa ilang pagkamakasala, sa ilang pagkaulipon sa nasod sa Ehipto, sa ilahang mga kasalanan, sa ilang mga kasaypanan, tubangan sa Dios, luyo sa kamaayo sa Dios, sa ilahang pagtuyok-tuyok sa kamingawan sulod sa 40 ka tuig ug nga nakit-an gihapon ang pagkamatinumanon sa Dios sa ilahang kinabuhi nga tanang mga butang nga gihisgutan dinhi ni Ginoong Hesus, ilabi na ang bugat kaayo niya nga gibuhian nga pulong diri sa bersikulo 12, dako kaayo og kalabutan sa iyahang pag-angkon nga siya ug ang Amahan usara. Ang bersikulo 12 kaduha kini nga importante kayo nga pagpadayag ni Ginoong Hesus tungod kay sa libro ni Juan dunay dili uminos 7 ka mga pag-angkon ni Ginoong Hesus nga iyang deklaro nga siya ug ang Amahan usara, ang iyang paggamit sa pulong ako mao nga mao'y personal nga ngalan sa Ginoo nga mausay gisulti sa Dios nga nagpakita kang Moises sa Exodo kapitulo 3 ug mao kini ang giangkon usab ni Ginoong Hesus ug mao kini nakapasamot og kalagot sa mga Hudeo, sa mga kadagkuan, sa mga Pariseo, sa Saduseo kaniya ug sa mga nagsupak kaniya. Iya kining ang unang pagsulti ni Ginoong Hesus niini mao ang Juan 6:35 kung nainumdum kita sa una niyang pagpahayag pag-angkon niya nga siya mao. Juan 6:35 ang una nga bahin, si Jesus miingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi, ang moari kanako dili nga gayud gutomon ug ang mutuo kanako dili nga gayud uhawon. Ug sa paggamit niya ni ana nga pulong ako mao yang ipahinumdum sa mga katawhan
mga naminaw kaniya nga wa siya kalainan sa mana nga gihatag sa Dios dito sa kamingawan sa pagpakaon sa mga Israelenhon. Wala siya kalainan sa tubig nga gihatag sa Dios kanila sulod sa 40 ka tuig nga siya lamang ang kung kadto physical nga makaon, physical nga tubig, siya mao ang espirituhanon nga kaatbang ini. Siya lamang ang makatagbaw sa espirituhanon nga panginahanglan sa usa ka binuhat. Ug diri sa bersikulo 12, lain na usab nga bililhon kayo nga pagpailan ni Ginoong Hesus sa iyang pagka-Dios. Unya si Jesus miingon na usab sa mga Pariseo, ako maong kahayag sa kalibutan, ang musunod kanako dili na gayud maglakaw diha sa kangitngit kun dili makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Nagpahinumdom si Ginoong Hesus nga sama sa kahayag ni adtong naglakaw sila sulod sa 40 ka tuig dito sa kamingawan, sama sa kahayag sa panganod nga ilang gisunod matag adlaw ug sama kahayag sa panganod nga nagkalayo nga ilang gisunod usab sa matag gabii sa ilang mga pagbiyahe, kana nga maong kamatuoran giangkon kana ni Ginoong Hesus nga maura gihapon. So atong makitaan mga kaigsuunan nga ang duga nga pagpamatuod ni Ginoong Hesus nga siya ug ang amahan usara ug tungod kay ang mga kasing-kasing sa mga Pariseo, kasing-kasing sa mga kadagkuan sa mga reliyon sa nasod sa Israel sa Judaismo. Gahi naman yun ilang kasing-kasing gitakda sila sa kalaglagan. Kasubo nato nga kadaghanan kanila may tumpawak gayud sa linaw nga kalayo tungod kay di man sila makadawat ang ilahang mga kasing-kasing ila namang siraduan sa pagpaminaw sa kamatuoran nga gikan lamang sa mga baba ni Ginoong Hesus. O ato makita nga gisulti kini ni Ginoong Hesus sa dapit sa templo nga gitawag og korte sa mga kababayenan. Ug mao kana ang ikaduha nga bahin sa templo nga nahimutangan niini sa ilahang pagsaulog sa pangilin sa payag-payag, sa pangilin sa balong-balong ug atong makitaan nga ang pagpanudlo ni Ginoong Hesus dinhi sa korte sa mga kababayenan, dinhira kutob ang mga Hudeo nga mga babae makasulod tungod kay ang sunod nga korte niini nga mga kalalakian lamang makasulod mao naman ang korte sa mga kaparian ug sa mga Levita nga ang mga pamilya lamang mga kaliwat ni Levi ug ilabi na katong mga kaparian maulamay makaadto ug mao man gani nga niya dinhi kay makasulod man dinhi ang mga kababayenan, mga kalalakian ug bisan ang mga estanghero nga sumusunod na gyud sa reliyon sa mga Hudeo. Atong makit-an nga dili mo minos 13 ka mga panudlanan sa ilahang mga halad ug mga panalapi ang ani dinhi tungod kay anhi man muhalad ang mga katawhan. Ug mao man gani abisan katong babae nga byuda nga nihatag sa labing gamay nga salapi dinhing dapita sa gidayeg ni Ginoong Hesus. Ang mga Pariseo miingon kaniya, nagsaksi ka bahin sa imo rapod nga kaugalingon ang imong gisulti dili madawat si Jesus mitubag bisan tuod nagsaksi ako bahin sa akong kaugalingon ang akong gisulti tinuod kay nasayod mako din ako gikan ug asa ako padulong kamo wala nasayod
di na ko gikan ug asa ako paingon. Kamo naghukom sa tawhanong paagi apan ako wala maghukom kang bisan kinsa. Apan ang maghukom, apan kung maghukom ako husto gyud ang akong hukom. Kay dili man ako rang usa ang maghukom kun dili ako kang akong amahan nga nagpadala kanako. Pagkakuyaw sa mga gibuhian nga pulong ni Ginoong Hesus nga pagtubag sa ilahang dautan nga intensyon nga ano kuno nga si Ginoong Hesus siya raman ang magsaksi-saksi mahitungod siyang kaugalingon tungod kay nakasabot ang mga Pariseo, nakasabot ang mga Saduseo, nakasabot ang mga kadagkuan sa mga Hudeo unsa iyang ipasabot sa matag gamit niya sa pulong nga ako mao nga si Ginoong Hesus ni angkon gayud nga siya ug ang amahan usara pero tungod sa katig-an na sa ilang kasing-kasing kasubo nato jutay ra gyud ang makasulod sa gingharian sa Dios mao man gani sa matag kadungog nato sa pulong sa Dios atong iampo Ginoo nga akong kinabuhi, andam akong kinabuhi, usa ako sa imong gipili alang sa kaluwasan, abri akong kasing-kasing diha sa imong pulong. Tuguti ako nga mubasa pag-usab sa Mateo 7 unsa kakuyaw kun ang usa ka tawo walay personal nga kaluwasan, walay personal nga relasyon ni Ginoong Hesus, isip iyahang personal nga Dios ug manuluwas, isip appeal sa iyahang mga pinili ug tinubos. Mateo 7:21 dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga ato at sa langit niadtong adlaw daghan unya ang muingon kanako Ginoo dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios naghingiling sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan apan ingnon ko unya sila wala ako makaila kaninyo mga magsasala pahawa kamo hinaot nga igsoon dili kini mahitabo kanimo ug kanako hinaot nga pinaagi sa grasya ug kaluoy sa Dios ibutang sa Dios sa imong kasing-kasing ang tinuuray nga kasiguruhan, ang tinuuray nga pagtuo nga si Ginoong Hesus ang namatay gilubog na banhaw aron pagpuli sa imong lugar sa krus sa Kalbaryo. Hinaot nga wala ka nagsalig sa bisan unsa alang sa imong kaluwasan karon. Hinaot nga ang imong gisaligan mao lamang ang natapos nga buluhaton ni Ginoong Hesus dito sa krus sa Kalbaryo sa pagluwas kanimo. Ang pagpili sa Dios nga amahan kanimo sa wala pa buhata ang tibuok kabuhatan ang pagtubos ni Ginoong Hesus kanimo pinaagi sa iyang dugo dito sa krus sa Kalbaryo ug ang pagsilyo sa Espiritu Santo kanimo alang sa balikonon ka ni Ginoong Hesus iyaha kang pangasawunon balikonon kaniya sa iyahang pagbalik diha sa kapanganuran, diha sa iyang pagbayaw, diha sa iyang pagsagap. Makita nimo ang detalye sa imong espirituhanon nga mga panalangin diha sa sinulat ni Pablo sa libro sa Episo unsa ikaw kaadunahan tungod sa trabaho sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Kung doon na kay panahon hinuktuki ang Episo 1:3 abot sa 14 ug makita nimo pagka manggiluyon, pagka manghigugmaon, pagka maayo sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona sa iyahang pagluwas, pagtubos, pagsilyo kanimo sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona binaot nga diha sa imong kasing-kasing karon dili sama sa kasing-kasing ni mga Pariseo pumukon sa Dios imong kasing-kasing aron sa tinuhuray mo luhod ikaw sa tubangan ni Ginoong Hesus tuo kaniya nga matuod nga Dios ug matuod nga tao ug mao lamang ang tigpataliwala
diha sa Dios ug sa tao sa iyang pagpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo kanimo sa bisan sa imong pagtuo nga siya matuod nga Dios o matuod nga tao nga bisan sa imong pagtuo kaniya nga siya mao ang Mesiyas, siya mao ang Kristo. Ug kung si Ginoong Hesus ang musulti nga siya ug ang amahan nagdiusa sa pagsaksi, dili na kinahanglan pag duha labing minus duha ka saksi sumala sa balaod sa mga Hudeo nga alang sa pagpamatuod sa gisulti sa katao kinahanglan mangita ta siya musaksi nga matuod ang gisulti, matuod ang gibuhat tungod kay puro man kita sa atong unod-unod nga bahin, puro man kita bakakon, puro man kita makasasala, puro man kita masayo. Pero si Ginoong Hesus nga matuod nga Dios ug matuod nga tao bisan sa iyang pagsulti o mga butang, bisan sa iyang gisulti diri sa iyang pulong, lunlon ka na lunsay puro nga kamatuoran ug angay tuhuan. Mingon siya sa bersikulo 14 katapusang bahin sa bersikulo 14 apan kamo wala masayod din ako gikan ug asa ako paingon. Hinaot nga diha sa imong nimutangan karon diri sa akong nimutangan nasayod ikaw sa kinasingkasing nga si Ginoong Hesus. Matuod nga Dios ug matuod nga tao sa siya ang hari sa mga hari ug Dios sa mga Dios. Nga sa wala pa siya magpakatao naglungtad na siya daan. Wa siya sinugdanan, way katapusan naglungtad na siya daan. Sukad sa eternidad nga nangagi ug hangtod sa eternidad sa umaabot. Wa siya sinugdanan, walay katapusan. Hinaot nga siyang pagpadayag kanimo diha siyang pulong pinsa siya. Hinaot kining bersikulo 14 tapusang bahin nasabtan kinining. Pan kamo wala masayo din ako gikan ug asa ko. Hinaot na sabtan nimo nga siya gikan samahan nga siya matuod nga Dios, siya matuod nga tao ug human siyang guluhaton sa dito sa krus sa Kalbaryo, human siya ilubong, human siya mabanhaw, musaka siya sa gingarian sa langit ug hangtod karon nagpaabot kita sa iyang pagbalik paghukom sa mga buhig sa kami. Nagkulat kita sa iyang pagpayaw sa iyang pagsakap. Samtang nagpaabot kita niya ng adlaw si Ginoong Hesus nga naglingkod sa tuo samahan, nagpadayon pag-ampok kanimo kanako sa mga matuod nga gipili sa Dios ug nagpaluwas kaniya ug gitubos niya. Salamat ng Dios nagpadayon pag-ampok kanimo kanako. Di kang Kristo doon na kay kadaugan. Lingon siya sa bersikulo 18, ako nagsaksi bahin sa akong kagulingon, akong amahan nga nagpadala kanako nagsaksi usab bahin kanako. Tungod kay ang mga Hudeo miingon man nga nganong patuga-tuga siya saksi alang sa iyahang kaugalingon ug mao kini ilang pangutana. Bersikulo 19 nangutana sila, hain man di ay ang imong amahan si Jesus mitubag wala kamo makaila kanako ug sa akong amahan. Kung nakaila pa kamo kanako makaila usab. Unta kamo sa akong amahan. Ug muni gibalik ni Ginoong Hesus ni Felipe usa sa iyahang mga apostoles bisan gani si Felipe diha sa katapusang panihapon mihangyo pa ni Ginoong Hesus. Gusto na ako Ginoo nga makita ang amahan. Mao nga gitubag sa ni Ginoong Hesus diha sa Juan kapitulo 14. Kung nakakita ka na kanako, Felipe, nakakita ka na sa Panginoon. Ug atong makitan nga kung gusto kang masayod sa batasan, sa kagamahanan, sa kamaayo, sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona, kung unsa ang kagamahanan, unsa kamaayo, unsa ka balaan ang Dios ng Amahan, tutuki lamang ang kinabuhi ni Ginoong Hesus. Tungod kay ang kinatibuk-an sa Dios, gipadayag niya ni libro ni Juan, giyagyag ni Juan, bisan pa sa ubang mga magsusulat, Mateo, Marcos, Lucas, ug bisan sa tanang magsusulat sa tibok Biblia sa 66 ka libro sa Biblia, dili mahimo nga di nimo makitaan si
si Ginoong Hesus sa matag libro sa Biblia. Ug ginaot nga ikaw nga matuod nga anak sa Dios, ikaw nga matuod nga sinagop niya, pinaagi ni Ginoong Hesus, ikaw makaingon sa imong kinabuhi. Ginoo, salamat. Dugangi pa nga akong kibalo sa imong pulong nga makadungog ako sa imong tingog sa matagbasa nako sa imong pulong. Pagkagamhanan sa pulong ni Ginoong Hesus. Tungod kay siya matuod man nga Dios o matuod nga tao. Sa iya usab nga paggamit niining mingon siya nga ako mao ang kahayag sa kalibutan, ang mosulod kanako dili na gyud maglakaw diha sa kangit kun dili makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Nagpaila kini nga si Ginoong Hesus lamang ang kahayag sa imong kinabuhi. Ang kangit-ngit nagulagway sa tanang kadautan, nagulagway sa kamatayon, nagulagway sa pagkawalay sa labutan, nagulagway sa imong kalaglagan, pero ang kahayag nagulagway sa gahom sa Dios, sa grasya sa Dios, sa pagkamaayo sa Dios, sa pagpahigawas kanimo sa imong pagkawalay alamag, sa imong pagka-ignorante sa mga espirituhanong mga butang, sa pagpagawa sa Ginoo kanimo, sa baba sa kamatayon, sa pagkaulipon, sa yawa. Ang kahayag lamang maoy makabuntog sa kangit-ngit ug mao kana ang kung atong balikan ang Juan kapitulo 1 sa pagsugod nato sa libro ni Juan, mao kana ang gipadayon pailadaan ni Juan ang magsusulat ining bahin sa kasulatan. Juan kapitulo 1 atong basahon 1 abot sa 5, sa wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Diha sa pulong ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Ang kahayag nagdanag diha sa kangit-ngit, wala makabuntog niini ang kangit-ngit. Ug apil sa kasaulugan sa balong-balong o payag-payag, ilabi na sa atol sa kagabhion, adunay daghang kandelabra usab diri sa templo. Ug kung nasayod kita unsa kanindot ang templo nga ipadak-an pagayod ug gitrabaho ni Hari Herodes sa iyahang pagdumala niini. Mura kung hayag ang daghan kayong mga kandelabra nga dagkutan nila diha sa templo, ang kahayag niini kung dunay mo sulti ang mga kandelabra diha sa korte sa mga kababayenan, murag mulantaw ka sa templo sa kagabhion, murag nagkilak-kilak nga diamante tungod sa kahayag nga gihatag usab ni maong mga kandelabra ug mao nga si Ginoong Hesus. Diha siya ni anang dapita. Siya mingon, ako mao ang kahayag sa kalibutan. Kung ang mga kandelabra, ang mga manindot ng mga dayan-dayan sa templo, mupagilak sa templo, ang kaatbang ini sa espirituhanong nga bahin mausab si Ginoong Hesus. Isip Dios siya mao ang kahayag. Makita nato nga bisan sa libro sa gipadayag sa ubang bahin sa kasulatan, makita nato nga atong umaabot nga puloy-anan, di na magkinahanglan og kahayag sa adlaw, wa nay lain nga kahayag nga gikinahanglan tungod kay ang kahayag sa Dios mao'y magdanag dinha. Ug mao kini ang kahayag nga gihisgutan ni Ginoong Hesus. Hinaot nga kining maong kahayag mo mudanag sa imo kasing-kasing nining adlaw karon, og muhatag kanimo og dugang nga pagsabot sa
sa kamatuoran sa imong kaluwasan. Nga ang pulong sa Dios magaiwag sa imong dalan, ang presensya ni Kristo magaiwag sa imong kinabuhi sa matag adlaw. Ug maoy mo pa hayag usab sa imong kinabuhi. Ang kahayag ni Ginoong Hesus hunahuna ang sama sa kahayag sa udtong tutok ug ang kahayag sa bulan gihulaman niya ang kahayag sa adlaw para mubanda ang kahayag sa adlaw diha sa bulan ug maoy mudanag sa mangitngit nga kagabhion. Ug mao kana ang gusto sa Dios nga kun mudanag siya sa imong kinabuhi. Ang ubang mga tao nga makakita kanimo madanagan usab sa imong kinabuhi. Ug dugang pagpakita sa kagamhanan ni Ginoong Hesus, versikulo 20, gisulti ni Hesus kining tanan samtang nagtudlo siya sulod sa templo dito sa lawak nga gibutangan sa mga sudlanan sa halad ug walay midakop kaniya kay wala pa man maabot ang iyang takna. Isip Dios walay makahilabot kaniya kundi kaniya itugot ang iyang kaugalingon nga itugyan ngadto sa kamatayon nga dunay modakop kaniya. Ang gustong takna nga gitagal sa Dios dili mo minus tulo ka tuig ang iyang publiko nga pagministeryo wala gayoy makadako, wala gayoy makapatay ni Ginoong Hesus. Unya miingon usab si Hesus kanila, mulakaw ako ug mangita kamo kanako apan mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Busa ang kadagkuan sa mga Hudyo naging nanay maghikog baka Pinisya nga nag-ingon man nga dili kita makaadto sa ang adtuan. Versikulo 23 ug 24 si Jesus mitubag, kamo taga dinhi sa yuta apan ako gikan sa langit, kamo taga dinhi sa kalibutan apan ako dili taga dinhi. Gisultihan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala ug mahitabo gyud kini kun dili kamo magtuo nga ako mao. Hinaot kining kamatuoran sa versikulo 21 ug 24 mga igsoon, dili kini mahitabo sa imong kinabuhi, dili kini mahitabo sa akong kinabuhi. Ug kun na kay personal ni nga relasyon ni Ginoong Hesus nga siya imong Dios ug manluluwas, kining giingon niya sa versikulo 21 ug versikulo 24 sa Juan Kapitulo 8, di gyud mahitabo sa imong kinabuhi tungod kay ang iyang saad bisan sa imong paborito nga bersikulo nga memoryahon Juan 3:16 kay gigugmay gyud sa Dios ang kalibutan. Nga sa samang paagi gipadala niya iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo musalig kaniya dili malaglag kun dili makabaton Hinong sa kinabuhing dayon. Hinaot ikaw ako apil sa iyang gitubos, iyang gipili. Nga ikaw gayud makaingon sa imong kinabuhi. Salamat Ginoo nga ako may kinabuhing dayon. Salamat Ginoo nga dili ako mamatay diha sa akong sala. Salamat Ginoo nga makaadto ako sa imong adtuan tungod kay mi klaro usab si Ginoong Hesus nga bisan sa iyahang pagpakamatay niya sa iyahang pagbiya sa iyang mga tinun-an ang iyang gipasalig sa Juan 14 pagkanindot nining atong basahon pag-usab ang Juan 14. Moabot kita unya ni itugot sa Ginoo kundi pa siya mobalik aron sa pagbayaw pagsakgaw sa matag usa sa iyang mga tinuod nga magtotoo, pero mao kini ang pasalig ni Ginoong Hesus. Atong basahon ang Juan 14 bisan ang unang 3 ka bersikulo. Ug miingon kanila si Jesus, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako sa balay sa akong amhan. Adunay daghang mga lawak ug moadto ako aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili unta kamo sultihan. Niini bersikulo 3, kung atuan ako dito ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mobalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atuaw sa kamo. Ginaot niya mao kanay imong
gitindugan para sa mga matuod nga mga luwas diha sa imong nahimutangan tuhugi sa kinasingkasing. Ang kuna, ang saad ni Ginoong Hesus. Ang Espiritu Santo lamang ang makapaklaro sa imong espiritu, ang makapamatuod sa imong espiritu nga ikaw anak sa Dios. Versikulo 25, sila nangutana kaniya, kinsa kabadiay si Jesus midubag, ang gitug-an ko na kaninyo, sukad pa sa sinugdan, daghan akong ikasulti o ikahukom bato kaninyo, apan matuod ang gisulti sa nagpadala kanako, ug ang ako lamang nadungugikan kaniya mo isulti ko sa kalibutan. Nagpadayon si Ginoong Hesus pagpadayag nga siya ug ang amahan usara ang kabuguton sa amahan mo iyang gihimo, ang buluhaton sa amahan mo iyang gihimo, ang gustong ipasulti sa amahan mo iyang gisulti, ang gustong ipatudlo sa amahan mo iyang gitudlo, apan tungod kay ang mga Pariseo sirado na ilang kasing-kasing. Ikasubo nato nga dili na gyud sila buot nga musabot ug nangitngitan na ilahang kinabuhi. Walay kalainan sa kasing-kasing ni Paraon sa panahon ni Moises nga bisan sa napulo ka hampak sa Ginoo sa nasod sa Ehipto, gahi lang gihapon ang kasing-kasing. Hinaot igsuon umukon sa pulong sa Dios ang imong kasing-kasing, akong kasing-kasing ug uhawon ka sa presensya o kamaayo sa Dios diha sa imong kinabuhi. Versikulo 27, wala sila makasabot nga nagsulti sa kanila may tungod sa amahan. Kung sa mingon si Jesus kanila, kung inyo nang iisa ang anak sa tao, may balawan ninyo nga ako mao, unya masayran ninyo nga wala ako magbuhat sa ulingon kong pagbuot, kundi nagsulti lamang ako sa gitudlo kanako sa amahan. Kung ipakita ni Ginoong Jesus nga sa umaabot niya pagpakamatay dito sa krus, iisa siya ngadto sa kamatayon dito sa krus Kalbaryo. Ug detalye ni ana makitaan pa sa atong pagpadayon sa libro ni Juan sugod sa kapitulo 13 hangtod sa katapusang bahin, bisan pa ang mga panghitabo hangtod sa balaang panihapon, hangtod sa pagpatay ni Ginoong Hesus sa iyang pagkabanhaw o sa mga ibilin niya nga pagtulunan sa iyang mga apostoles sa dili pa siya musaka sa langit. Ug sa pag-ingon ni Ginoong Hesus, kung inyo nang iisa ang anak sa tao, nagpasabot kaniya, may baluan niyo nga ako mao. Tungod kay diha sa kamatayon ni Ginoong Hesus, kumplituho niya ang pagbayad sa sala sa iyang mga tinuod, sa sala sa mga katawhan nga pili niya sa kaluwasan, sa pagtuman sa kabubuton sa amahan aron ang tanan nga mutuog musadig kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing dayon, ang iyang pagpamatuod nga siya mao ang pagkabanhaw tungkol kay siya mismo human iisa siya dito sa krus sa Kalbaryo, human sa tulo ka adlaw mabanhaw man siya. Nagpasabot usar nga ang tanan nga mga dunay personal nga relasyon ni Ginoong Hesus, mga magtutuo, pinili sa Dios, sukad pa sa wala pa buhata ang kalibutan, aduna usay espirituhanon nga kinabuhi. Ug kung maabtan kaniya sa iyang pagbayaw, pagsakgaw nga buhi pa, adunay kausaban ng imong mortal nga lawas, adunay lawas nga dili madunot nga iyahang giandam kanimo ug kanako nga maabtan niya sa iyahang ninanali nga pagbayaw, pagsakgaw kung maabtan kaniya nga pagkaanindot sa pasalig, pagkaanindot sa pulong sa Dios, pagkagamhanan sa pulong sa Dios. Ug tungod sa gihimo ni Ginoong Hesus, hinaot ang bersikulo 30 mahitabo kanimo ug kanako. Daghan ang mituo kang Hesus,
human niya isulti kining mga butang ug bisan pa ang iyang umaabot nga kamatayon dito sa krus. Dili kapildihan kundi ang iyang kamatayon maoy labing dakong kadaugan tungod kay ang pagkabanhaw mo resulta man sa iyang kamatayon o resulta usab sa kinabuhing dayon sa tanang muto musalig kaniya nga personal nga Dios ug manuluwas nga si Ginoong Hesus matay gilubong nga banhaw aron pagtubos kanimo ug kanako nga iyang giandam alang sa kaluwasan. Tuuhi siya nga siya mao ang kahayag sa kalibutan. Kung ginaot nga magpadayon ikaw pagsunod kaniya, pagkinabuhit kaniya, diha siyang grasya o kaluoy. Ang musunod kanako mingon si Ginoong Hesus, dili na gayon maglakaw diha sa kangit-ngit kundi makabaton hinuon sa kahayag. Padayon na pagkinabuhit nga ang kahayag sa Dios nga hayag pa sa adlaw nga udtong tutok mudanag sa imong kinabuhi, makitaan sa mga katawhan sa imong palibot o mahitabo ang pasalig sa Dios diha sa Mateo 5. Hinaot ang Mateo 5 tungod kay ang kahayag sa kalibutan imo mang angkunon, imo mang ipadanag sa imong kinabuhi. Mateo 5:14 hangtod sa 16. Hinaot mo resulta kini sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi, sa tanan nga giandam sa kaluwasan sa Dios. Kamo ang kahayag sa kalibutan. Ang syudad nga nahimutang sa bungto dili gayud matago, walay magdagkot og suga aron lamang isulod sa gantangan kundi ibutang gayud kini sa tungtunganan aron maghatag og kahayag sa tanan nga anaa sa balay. Busa sa samang paagi padanag ang inyong kahayag atubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug daygon nila ang inyong amahan nga atuwa sa langit. Hinaot nga ang kinabuhi ni Ginoong Hesus hangtod sa iyahang kamatayon, nagdayeg, nagpasidungog sa amahan, ug hinaot usab nga imong kinabuhi, akong kinabuhi, atong kinabuhi, mo padanag usab, mo pabanda sa maong kahayag sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi ngadto sa mga katawhan sa atong palibot, sa atong mga isig ka panimalay, isig ka pamilya, sa mga tawo nga itugot sa Ginoo nga imong masaksihan, imong istoryahan sa kaluwasan nga imong naangkon diha lamang sa pagtuo nga si Ginoong Hesus. Dili lamang mao ang pan sa kinabuhi kundi ang kahayag usab sa kalibutan. Ang Dios atong simbahon, pasalamatan ug iuli nato kaniya tanang dungog, himaya, pagsimba ug pagdayo.